Mga bagong dunggo nga mga bangka diri sa Lipadas. Boundary sa sa Beles Beach Resort o sa Lipadas. Ug naa pa diri karon mga kuha nila nga mga isda no. Asa daghana. 150. Tanang tapok. Tanang tapok 150. Ang kilo. Ano yung ano mga sulutin? Panganday. Yung matimbang dyan. Kan kisag kuha, diri po tas pikas ni ginapaginit gid ni oh. Ginit pa gid ni. Kuno nasanit gid. Guys, napasanit ang mga isda, presko pa jud kay ni ba? Pilang kilo ana? Sinta lang sinta. Kay sinta. Mani, kana bulan. Bulan daw pa raw ga. Oh. Nabi shield nga dako kayo. Bukos. Pampulutan, sagol. Tulak kanduway. Dako kay shield ba?